So gikan sa Ultrawinds, no, laos ta direta kay nagya poy tourist spot diring dapita sa unahan nga bahin. O sundon na gid yung dalan. No, sunod lang, sunod. Kay pa naman no, kaning laos-lahoson ra ni diring dapita. Mo yatong rumbuhon sab karong nga panahon na ang kining Hidden Valley, no? O ako masayop, Hidden Valley to siya. Kay una na po tong nabisitahan. But lagi atong gusto balikan para ma-document nato. Okay, malipay na sabgit ko na kagayan siguro pa dining kuan. Ultrawinds, no? Na amre abi og kualas. Alibog din ta. No, pero una pa mo gikuan dito, hindi bitaw mga camping materials. No, sa naglabay nga PLI, diring dapitas Jackbens kay Kindiro. So posible na nga kining part panis ka Kindiro. Kay talagsar mo kita magkani dire. Talagsar kay ba? Wala nga laos ta. Check natong kamera. Okay, kumbate. Kita no sa dalan but lagi kuha ta masayop mao gini siya. Sige, mangutana lang ta. Sir, may muntag sir diri ang kuan Hidden Valley. Di ka taga dire. Sige, salamat sir. Salamat. Sa kadili siya taga dire, no? Tana ta din niyo kay murag nakaagir ba ko ning asa dapit kuan kanang Hidden Valley. Hidden Valley Resort. Dito pa, nahan. Sige, salamat Pualas Elementary School. Dito din ang Pualas Elementary School, no? So murag boundary na dito, no, katong Ultrawinds. So laos ta kay Hidden Valley ang atong rumbo karon na mga panahon na. Barangay di ng Pualas, no? Abi ko bagkuan ni siya. Abi na ko ganang lungsod ng Pualas. Na may nakabutang dito nga barangay. Ay gwapo ni bisitahan, no, sa tuang krusada, no, nga bugas gikan sagod Samaritan. Barangay din ng Pualas din Aranes dool wata ka dalikyat ani, no? Sige lang, pon. Tora, today guide nga Ultrawinds I mean Hidden Valley. Dari. Basta direction gid baga ka wala kita. Sukat begini sa una bisan asa ta moabot. Tag Dapitan City wala ta dalan. Ngadto tag Digo City wala gyud ta dalan. Karon nga naratas dool, wala lang gyapon. Pero mo na giingon nga mawala man kasi imong direksyon. Ang labing mahinungdanon, laos-laos lang yun, no? Ay gundang. Kay muundang ka, di gyud ka kapadulon nga o di ka kaabot na dito sa padulngan. Sige, laos-laos ta. Pana diri di na simentadong dalan. Kadumdum ko, no, nga niagi ko ani kaniadto. Una, kini ito nga dalan, no. So sige, lahuson tani. Na may mga may mga bata, mga tanon tani. May buntag, bit Hidden Valley. Unahan pa, sige, salamat.
ni no ang Hidden Valley. Ano problema basig nakaadto na taga kawala kapunta. No? Sige lang. So mo ang community diring dapita. Dili simentado pero di man sad ginad kadalan. Kumbaga tama-tama lang. So for sure nga maabot ra gyapon ang panahon nga simentohon na ni. Okay lagi sa ngalan nga dalan, sa ngalan nga maagian mo lambo ginang usa ka dapit hangtod nga makitaan pod og kining pagtagad sa to nga mga opisyal. Sumunang iladay gipasimento. Kita gid diri pero kumbate raman nagay sa kanano kami okay ada nga sakyanan di mubo man gud mubo ra nga sakyanan ba pero kumbate ani nga dalan okay kabalaka sa datong Wigo kaya mo itong tiya nga pare-pareha to kamubo ang Wigo no so why kurat di dire bisag unsa ni nga ka sa sakyanan makasulod diri na kita gapo ya bugin ko diri hinay lang ta kay danlog na gyud diri nga part bata okay lang no kung bati gapon. Palangga kay sa mga ero ang ilang agalo no sunuran gid ni dako kay anay naglubog. Landong na ang palibot dire ni Alumom nahan sa kanunay panabang baungon din ning kuan no kining Pualas okay lagi baungon mo kido nabi na kog lungsod ning Pualas nakaadto naman tag baungon but dito tos liburan no laos itong dapita sa may atong sentro nila yung patog dire lagi kay kining Cagayan de Oro manggod no natuyukan ra ni siya no sa kining Bukidnon no pero lagi sa tong ibalaan kung manitag baungon walay direkta no nga dalan padulong dito sa may Balay City which is mao ang ilahang sentrong siyudad sa probinsya. Dire medyo kanagid ang mga bato dire no sure ni mubo yung sa kanan maghinay-hinay kagad kay basig mo dapat unong sa tagamay kata sa plaster okay sige laos ta at inyo kakakita na nako nga murag mao gani ang katong Hidden Valley so nara mao man yung timelanan kay duha mo dandalan ani duha kung sa dito diha ka moagi padulong to dito sa Rio Verde
nailakra dito bata dito tani agi sa may convention center. Okay, naraw Hidden Valley. Tinira doon nagid kayo, no? So ni ang area, no? Sige, so at least naka tuod na mo, no? Og diri na lang ta. Og hanggang sa sunod, no, nga to ang laagan. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.